Ano niya yun? Daddy na? Daddy na? Dede? Dede? Sabihin mo, Dede. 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 Ang paldak-paldak, papaldak-paldak. Uy, uy. Piwak sabihan na, Panty. Arky! Arky! Ang dagal mata. Ay, iiyak-iyak ka, bebe. Ang gusto mong dumede. Dede ka na. Na, gusto mong dumede? Iiyak ka? Oh, hindi man iiyak na. Bait ka na. Oh, bait yan, di ba? Oh, smile siya. Milk na muna.